Good morning. Good morning ko sa duwa ko ka-onboard yung mga gwapa. So, mayong gabi ka mga kamaton ng oras. Medyo 6 o'clock na kamaton na. So, onboard sa ako ng duwa ka gwapa niyo. I see. So, ma'am, Merry Christmas sa inyo, no? So, buong adlaw kitang Christmas, no? So, okay. So, shout out ba sa channel ni Maton, ma'am? Shout out kay Tito Maton sa pinapunta mo ka subscriber. Yes, so onboard ka na ma'am gali sa housing ni kanay ma'am nag-onboard mga kamaton. Onboard sila makadto kami sa may Anaros ma'am no? So mano to sa Anaros? Mapuli. Taga Anaros ka? Oo. Ay si naglagaw lang kami sa housing. Dito pista sa pong housing no? Ay hindi pa gali, hindi pa. So alam mo na kung sino ganing ngalan mo ma'am? Si Aubrey. Aubrey? Altea. Ikaw ya ma'am? Altea. Ano? Altea. Si Altea? Yes, onboard ang mga duwa ka mga gwapa ko ni kapusero. Ano ka mo din sa kusingaw? Nag-libot-libot. Daw lang kuha lang kayo, naglagaw lang. Kasi sugatan doon na yung mga doon sa movie. Bali, ikaw yung galit sa housing, Altea? Okay. May shout out sa mga upan nyo to sa inyo nga kuhan. May ano ka mo sa inyo balayaw? Kami ba lang buwa? Duwa-duwa mo lang mo. Jaming-jaming lang ka mo sa mga paspa? Wala, may tanya upot sa inyo ba? Dami na niyo upot sa inyo vlog-vlog to ba? Okay, dito sa Naras mo no? Oo. Hindi kami mga kamaton sa Naras sila. Okay. So, labay man ako, ano, din ka mga gaskol? Ako sa Eden Grace. Sa? Eden Grace. Kilala sila. Eden Grace daw diri ako? Oo. Okay, kilala ko eh. Ikaw yung pa? Sa, dala, sa Mandaluyong. Dire mo lang sa Mandaluyong High School? Pre, Merry Christmas, pre. Dulutan na yung mga duwa kagwapa. Okay. So, dito sa tayo ma'am na? Are, kamusta ang Christmas niyo sa mga adlaw? Okay man, labi pa to. May regalo man ta? Okay. Nakatanggap naman na regalo, no? Wala pa yan. Wala kaya? Wala pa yan. Wow! Malagyo mga maninoy. I see! Mga maninoy, so kung nga nagkamlalagyo kag maninoy, no? Ano man? Kulta sa tulog mga tanpita. Okay. Liko lang na mga. Sa dilita? Dili na komunika? Sige. So mga kamaton, narinagid man kami di sa sulod sing, ano na yan, Naros nga subdivision, ma'am, no? Yes. So kung wala na ubos ang panggasto ko kagapon, isa ka mo naman nga libre sakay ni Maton tani. Actually na ka pa libre sakay ko mo. Kaso lang kay naubos na ta, wala na parta. Dinta yun? Dali lang. Pili ka backing gamay. Backing ta, dali lang ha. Yes, ali na kanay Ma'am Galio. Altea kay sino gani? Ray. Ray? Yata siya. Okay. So, ari na. Ari na kami na Ma'am sa ilang bravo nga mga kamata na. Gali si Ma'am na. Ma'am, shout out liwat Ma'am. Shout out sa Go Super Club and kay Tito Maton. Yes, ikaw ya Ma'am. Gwapa, ikaw uya kasi Ma'am. Wow. Wala. Okay. So, okay lang ning tayo Merry Christmas lang sa inyo. Merry Christmas. Kag siyempre advance Happy New Year eh. Yes, so thank you. Thank you. Yes. Thank you. Sige Ma'am, thank you. Thank you. Okay. Okay. Yes. Ari. Kapanaog lagi man ang duwa ka dalagita oh. Agaday lang nisla mga kamaton mo sa Bravo ni Reyno. Agaday lang nisla jaming-jaming sila gali. Yes ma'am, mayong gabi gali no. Thank you sa pag-onboard kay Maton ha. Thank you sa pag-onboard. Enjoy magumulang ngayon. Maton gusto nyo galing i-vlog oh. Mga gwapa ko nga mga kamaton yun ho. Yun mga kamaton. Merry Christmas sa inyo kag advance Happy New Year mga gwapa ko nga kamaton. Yes. Thank you kamaton ha. Yun mga kamaton.
Talagang buhay ni Maton, okay. Enjoy lang si Maton sa pag-vlog-vlog, oh. Ang duwa ka dalagita, on board kay Maton, ba? So, lagaw lang na galis lang nga duwaya. Di ba yung daming? Baligin sugat gali si atiyan ni Ray gali, ah. Sugat sa para mag-jamming. Wala sila po sila guro balay. Aburing ang isa ko. Ma'am, yes! Merry Christmas sa inyo nga duwa. Lalo na sa mga kamatonta nga mga subscriber kay viewer, ah. Merry Christmas! Advance! Happy New Year mga kamaton. Thank you, mama. Enjoy mga mo sa kay Maton, ha. Nakipag ni Ma'am Galing, ha. Mag-vlog si Maton din si Lilo. First time ko na nga nakasakay sa vlogger, ho. Yun. Pag malaki nyo ang Maton sa Lilo, pag malaki nyo kay Ilongga ka mo. Basta Ilongga, guwapa. Yun, ara na. Pag malaki nyo si Maton. Op, doon na kaya kung ano, basta magambal po sing guwapa nga doon. Talagang buhay ni Maton, no? Basta guwapa gani. Ano nangyari kay Maton ni man? Pre, thank you pre, min god eh. Okay, so nagbilin ko galit sa akon nga ID sa guard. So yes, ayun na si Maton sa gwa. Ayun na si Maton sa gwa sa get sang ayun na raw siya subdivision. So salamat mga kamaton, na. Thank you mga kamaton. Salamat.